Hello, good afternoon, good evening, good morning. Bagong ligo, sundo ko ni Mrs. sa trabaho. Hapit na alas 3. Iundang na ang uwan. Ako na siyang sundoon kay pag mga tumiog kuan. Nasi paliton kay invite me og birthday sa kuan ug 1-year-old nga bata. Palit me og gift sa bata. Gamay ra. So mao nang ulakaw na ta kay aron masundo na kay di ra ba to ganahan og mas mag-una siya guhuwat kaysa ako ang una kabot. Sige. Sabi atong jacket. Di magkano tugnaw karon. Itong suot to pwede na naman ko. Libog mo kung sa oton. Levi's nga. Ini. Dito nagipalit na ako sa kuan. Sa sarbaning nga tindahan sa Nas Makati. Kapit sa Magallanes Station na i-mall diha sa Southgate Mall siguro na. Mao ni. Give sale man ni Levi's tag 1,000. Yung padong na ko mo larga diri ba mo ni palit ko ani. Okay. Kapit na ba alas 3 nakasuko na gud to. Usa. Tambok mo siguro ko kay mag-uot man. Bites na. Hindi na ako maghidban kay bagong ligo sa muk. Nako. Sapatos lang ta kay kuan. Basa ba ang kalsada? Inom sa tagtubig. Thank you. Itong relo. So, na. Mot na. Susi. Yan na. Tara, let's go. Sago. Ay. Balik ko ng kamera. Okay. 10 degrees. Okay ra. Di bugnaw. Okay. Tara na.
minutes drive. Doong na misis. Medyo kuan ron. Nay fog gamay. Samo pang kalsada kay Sabado man. Niya kuan pa jud kanang Holy Week pa. Man na jud ang winter. Wa na snow. So next week siguro mag-change na ko og kuan summer tires. Nanawag na gusa. Wala ko tubaga. Pag-gas pud meron kay barato ang gas ron atong pahimuslan. Ana, abot na ta. Na diha nagtrabaho si Mrs. kana diha na. Kana diha. Kuha na home care para sa mga tiguang. Oras ta sa suod naghuwat na may nag-ata nga sakyanan. Nara si Mrs. Kinapusgan Vlogger? Lera Mga vlogger? kinakusgan. Hindi siya nagtrabaho. Hindi natin hangin. Pugnaw. Kaya nag-usa. Puglit yun. Sana na. Naman ta. Hindi ka paritas ko anda dyan. Hangin. Magigabaan. Hindi ka. Takot mo na yun. Hindi sila. Siyempre yung buhok. What mas mga ilang mga kuan lagi ikaw ra gani dugay naghuwa ako naghuwat kanang magsundo kanang sayo. Dili dapat maghuwat. Bukas ano yung mga lagas. Baliktad man kay ako yung maghuwat ni Ja. Ano? Just kay say sundo. Style na para ibigin ba? Ba tam nimba. Nay alas 8. Mana kay gabi na malas. Padung malas. Hapon. 5 ni. Na maglakab sa tanap Hindi sa kala birthday. 5 mo ta. Manimba. Uy, pwede o. Oo. Manimba ta uma. Ito pamugat. Hanggang mangisog. Tupil kay arang barato ha. Pag-gas kay barato ang gas. Sana or barato. Ato day.
Sa matong akong kuan ay hand cream. Lamog dong. So, ganyan ako ang truck. Babag, ganyan ako ang truck. Bag. Butas Atras. pang hand cream boy. Atras ta. Dali. Kadak. Tubig Atlantic Superstore. Okay na nagdalarama ka dali. Easter ni Za. Naman na ni. Lunis naman na. Anto ba sa Lunis? Ano eh, still ugma man. Easter Monday, Lunis. Ka. Ito ba mga Easter Sunday? Ay! Mga na holiday nila Monday. Good Friday o Easter Monday. Punta sa Atlantic. Busy man ang Atlantic. Kapag. Ay, Diyos ko Lord. Aroy. Saan mo na? Hindi palito ni mo. Ha?
Namis mga diaper. Ano, diaper mong regalo kay mapuslan. Ay, kuan 20. No, kang nagsuod. Laris day ko no. Sayang mo. Kana mong ipili oh. Oh, kana lang. Kana us kata. Ha? Ada rapira na, sibo. Oh. So daguan ikubag Dolorama. Dolorama rang ikubag di hatag. Dara ka mo iregalo mo. Gamit Junis bata. Di ba? Doon na. Kena rapais na na. Magbayad na ta. Balhin Miss Dolorama. Mga chichiria oh. Tag 4, tag 5, arang mahala. Kung convert sa piso, pastilan. Jara. Bagay ito, tag 2 ra, no? Sa to ganahan og chocolate o di ah. Pastilan murag. Uy, kadaghan. Para nas mga diabetic. Dito mga una na. Mana mag-awas na may. Kome. Ito na rin. Kami gunitan nandi ay. Diyan na. Kung tabi masibuan eh, dakuha man eh. Malhin na pod me sa Dolorama. Asa mo magani? Sikusik ni po migsapi. Bugnaw. Pamugoy adlaw. Aman to. Hindi na masibo oy. Sibo rin na. Pero dili masirado. Oo ka na, balik na. Kita may paper bag para sa diaper. Sama na.
may nagaway ayo og kauban nimo nimong mga asawa og mamalit kay lugaya mahuman. Naghanap pang no. Kamong plano mapalit ra og regalo, ana daghan na napalit. Wala may himo ani. Para nagsipag libot-libot. Yan, abot na may. Mag-imo og kay kanay order ugma, ako deliver. Subiri mo lagi na. Okay, magbuhat. Balik na yan. Ay. Nagkikap sa Subiri ka. Latos man. Pinalatos ba? Oh, sige. Salamat. Salamat. Sa tanan. Sa tanan. Naot lang ka, guys. Aray. Bye.